okay ra inday, at least wa na ka gaabang. Oh, pero mura gaabang pa ko diri kay nagbayad pa man ko ni yuta. Mahuman ra lagi na ang imong house bay. Malagi puhon maluyo yung Ginoo, magbalik-balik pa tag abroad aron makapurmat anis tong balay. Shout out bay watching from Sweden. Okay, na naman ta ko igastos ani bay, kaso na kuan man ta, na binuangan man tag tao good. Naanam dyan ta ko'y kwarta ani, paluwagan holder bay ako bay. Paluwagan holder ko, na isa ka member nga, badlungon. Napuyo siya ka member po, nagbabadlong. Basta loy, ni undang na gani ko ron, kay labad kay kong ulo man ang paluwagan. Ibis, gitawag og paluwagan, kay para makaluag-luag ta ani. Hihimo naman noong pasikipan. Kay ako nagbalay pod ko, pero nabuo ra tanan, kay kami mismo gapalit sa materials. Ako may namalit sa materyales. Ako'y namalit sa materyales. Sila lay nagbungat, naglista. Ako'y namalit. Pero, pag trabaho, wala mi. Trabaho sila ra. Sila rin sigig pa palit og materyales. Kay materyales magud ilahang kuan ka ng materyales magud ang ilahang sa ini basihan. Rinto na inday. Dili oy kanang napalit na gid ning yuta pero naghulugan pa. 5 years to pay man yung yuta.